papatay ko. Kaya nagsulat niya kung basahon, 1:5:29. Ang ikaduha, akong ipaandam, Mateo 25, gikan 30-34, Luka 41, Luka 45. Ikatulo, kung bandang yapon, Luka 16, Juni, ito sa 19, ito ang uno. Akong batahon ang 1:5:29. Og ang managbuhat og maayo managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi. Og ang mga nanagbuhat og maningad managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa tulo. Ngayon, tapos na ang ikaduha, Mateo 25, gikan 30-34, Luka 41, Luka 45. Ang basa. Basahon. O kining walay hinungdan nga sulugoon ilabay ngadto sa gawas. Diha sa kangitngit, dito maghilak siya og magkagot ang iyang ipon. Inig ani sa anak sa tawo ingon nga hari uban sa tanang mga anghel, mulikod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, dool kamo nga gipanalanginan sa akong amahan ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. 41. Lukos 41. Hantod kasi 41. Luka 45. 41 tapos lukon ako sa 46. Basta 41. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala. Kahawa kamo kanako kamong gipanghimaraot sa Dios ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalo nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. 46. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon.